Kana bitaw magdada kag lamisa, pero wa day kay ibutang. Unsa na porma kag tao, kay formal man ang event karon, maong magpormal jud ka. Parehas di Boss Alex. Dre, kung muligo ka dre, libre na ka ng putspa. Kay nga may mga isda nga gagmay nga mo tingkit sa imong mga kubal. Labi na kubalan ka, utang doon ang kubal. Basta adlaw gani nga Domingo, ana ra jud mi makalugar ang naglaglaag. Dili jud mi magpudso sa balay ana. Mangita jud mi kung say tripo na mo ana, kay magkasinabot man mi. Dili man gani mag-inom, magfood trip. Ug dili man gani mag-food trip, mga ligo. Unsa sakto ka jo, kay niari si Atan, nanghagad si Ja nga mga ligo kuno mi. Kay init kuno ang panahon, lami kuno ihumul-humol sa tubig nga bugnaw. Tuperski, asa tuperski? Sa kuan sa force. Force. Yan ang tabay sa kuan ba? Tabay sa kalasangan. Maligo na pag sapa sa dagat ron. Wa nami naglangan-langan, nilahos na dadyon mi, kay ni action na ra bagdagom. Imbis kay init kayo to ganiha, karon nigdagom na hinuon. Mao nang nilargo na mi kay basig mabasa unsa mi sa uwan. Pero ayaw ra man tagda na akong sanina nga buslot og ilok. Unsaon man nga wa man tay kapalit og sanina. Unsa nagdali-dali nako, kay ako naman day usa, gibidaan naman day ko nila. Lisod lagi dun mag video-video ba. Mao jud mawahi. Kay sige mag video-video. Pero samtang gabiyahe ta, ako sang ipakita ninyo ang among gig pag Sabado. Ang akong mga kauban dayani kay sila Gideon, Glenn, Sir Yoyong, og si Ondoy, og si Boss Alex. Pero sa wala pa namin nanukar, nagpicture-picture sa midaan para naapon may remembrance ba. Kay nindot ba kayo mong mga porma, sayang og di mi makapicture. Pero si Sir Yoyong gusto ta manghuam sa kalo ni Boss Alex. Wa Paul man ni Boss Alex kay sayang iyang porma. Mawa ko nang inyong pagka-cowboy. Mao na resulta sa mong picture. The Paxis Band. Unsa ang amo day mga tirada ni, mga funk. Ako ipadungog ninyo ha. Asa may nagapang kato dyan ron. Maunay pang. Fangkaraan ba? Kung magpasalamat eh pag ni Ate Jane. Kay si Jar bay ni voluntaryo nga mag-video na mo ana. Balik na po ta diring dapita. Kay naabot naman ta diri sa Kaluwasan Spring. Murag ubay-ubay jud pud ang nangaligo karon diri. Kay pagpadong na mo, napoy nang uli. Natagbuan na mo, disakyanan pa, pick up. Pero nagyapon nangabilin, nangaligo. Nangaligo ron. Maraming tao. Ha? Maraming tao ngayon. Mo pa sila to Bertski ah. Sa likod. Abi na naguna mo ber. Babo sa dam. Ayan ba? Janjan Tex. Guwapo ka jog lamisa pero way butangan. Asay. Oh, nagagawisa oy. Perasan lamisa Tex. Way baon. Kanang duha nga naglingkod ya, mao na yung mga boss amo. Mao na mo finance og naami mga laag og mga kaon-kaon. Mao nang mga dagko na nagtiyan ng mga tawhana, way labot nang nagistorya. Kay kusog na mututoy og redhoy. Bitaw kani nga laag, wa ni sa plano. Kalit-kalit ra ning laga. Mao wala mi kapangandam. Kay mao lagi na, mas maadyo pa ang di sa buton kaysa sa buton lagi pero di day madadyon. Ronronitex. Unsa may istorya nimo sa tubig nga bugnaw. Hindi kayo liguan dre kay ano ba? Apa yung mga madyohon? Dre, kung muligo ka dre, libre na ka ng putspa. Kay nga may mga isda nga gagmay nga mo tingkit sa imong mga kubal. Labi na kubalan ka, utang doon ang kubal. Brad. Sa may mga istorya nimo sa Tide? Goods kayo, tugnaw. Tugnaw. Nandres, bula kayo. Bula. Bula. Bula kayo mga bakbak.